nganong karon lang masaysay ang Yeshua nga ngalan sa manluluwas. Dapat unta before gi-announce ni Anghel Gabriel nasangyaw na kana nga name. Nahisulat na sa New Testament nga Jesus ang name sa bata nga gisabak ni Mary. Sumaudjod ang sundon nga name. Atong sublion ngano karon lang masaysay ang Yeshua nga ngalan sa manluluwas. Dapat unta before gi-announce ni Anghel Gabriel nasangyaw na kana nga name. Nahisulat na sa New Testament nga Jesus ang name sa bata nga gisabak ni Mary. Sumaudjod ang sundon nga name. Salamat sa nagpadala nini nga pangutana. So kini nga pangutana kalambigit lang kini sa tema nga gihisgutan usab pangutana nga gipadala ganiha nga gitubag ni Igsoong Dani. So atong sumpayan mga higala ka igsuuna no kini nga katong gisaysay ganiha agi tubag nato nini nga pangutana nga atong gibasa karon. Ngano karon lang masaysay ang ngalan nga Yeshua nga ngalan sa manluluwas? Atong tubag dili lang karon ang Yeshua na saysay. Siguro karon lang nimo ni dadunggi kay bag-o nang ni sa imuhang pandungog tungod kay kita god dinhi sa ato ang nasod gitudluan man ta sa mga pagtulon-an nga gikan sa Kristyanismo nga pagtulon-an Kristiyano sa Katoliko tungod kay ang atong nasod usaman ka nasod nga Kristiyano. So nagmatata sa mga pagtulon-an nga dili gikan sa Israel, dili iya sa mga Hudiyo, dili iya sa pagtulon-an nga namat-an Dios sa atong mahal nga manluluwas. So mao ni moingon ta mga ikalagigson nga kini nga ngalan o kini nga pagtulon-an foreign ni diri sa ato bag-o ni diri sa ato tungod kay dili man ni dinhi sa Pilipinas nagsugod, dili man ni diri gikan nagugat kini nga ngalan gikan man ni sa Israel mga higalagigson. Unya ang pagtulon-an nga una nga ni dako dinhi sa ato ang nasod sa Pilipinas pagtulon-an man sa mga katsila, gida sa mga katsila, gida sa nadako no, nahimong dako dinhi sa atong nasod ang pagtulon-an nga Kristiyano, pagtulon-an nga Roman Catholic mga higalagigson. So mao ni hinungdan nga mayon ta nga murag bag-o ni nato karon ni nato nadunggi actually sa unang siglo sa pagkahimugso sa atong mahal nga Misaya nga si Yeshua ang tin-aw o klaro ug matuod wala siya nganlig Hesus. Motor mga punto nga gihatag ganiha ni Igsoong Dani nga ang atong mahal nga manluluwas nga nataw nga tus Bethlehem ang iyang original o insakto nga ngalan dili gayud Jesus mga higalagigson, dili Jesus no, dili Jesus. Mao ni nga kaning gipadala nga pangutana nga nahasulat na sa New Testament nga Jesus ang name sa bata nga gisabak ni Mary, maudjod ang sundon nga name. Ang tubag ang nasuwat sa New Testament sa original nga ngalan sa bata nga anak ni Maria o Miriam o Joseph o markining gitawag og Maria o Jose dili Jesus kundi dili Yeshua. So ang tinuod o kamatuoran nga ang nahasulat gayud sa original sa New Testament dili in taon Jesus mga higalagigson, dili Jesus Kristos, dili Hesus Kristo, dili Jesus Christ kundi dili Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach ang nasulat. Pero kung mubasa lagi ta ning Biblia nato karon nga mga inusab na, mga inubad na, aw imong makita diha mo ning ngalan ni Kristo, ko English imong version Jesus Christ. Nganuman tungod kay kini bunga na ni sa pag-usab o paghubad sa mga Biblia, mga higalag kaigsuonan. Apat kung mubalik ta sa original, makisgot ang original, ang ngalan nga
nga orihinal sa atong manluluwas dili Hesukristo, dili Jesus Christ, kundi Yeshua Misaya. Yeshua Misaya. Dili mahitabo nga ang atong manluluwas nganlan og Jesus Christ o Hesukristo nganuman. Ang letter J nitungha 17th century nahimo na siya opisyal nga gigamit sa mga alpabito sa English. Pero naimbento ang letter J 14th century. Mo pagsugod og himo ana nga porma sa mga skalang mga higalang isuon. Bag-o na lang 1400 ka tuig ang nilabay gikan nataw ang atong mahal nga Misaya. Usa pa na imbento ang litra nga J mga higalang isuon. Usa ka 1,400 ka tuig ang nilabay. Huna-huna sa makadagat. So di din mahitabo nga angan sa atong Misaya nganlan sa ngalan nga magsugod sa litra J. Nganuman anang panahuna nga nahimugso ang atong Misaya nga si Yeshua, wala pa na imbento ang litra nga J nga mo sinugdanan sa ngalan nga Jesus. Mo na ang tinaw mga higalang isuon. Mao ni nga ang atong mahal nga Misaya dili gyud mahitabo nga nganlan mga higalang kaigsuonan sa ngalan nga magsugod sa litrang J. Ani-aning pagpamatuod. Encyclopedia Americana. The form J was unknown in any alphabet until the 14th century. Sabi ni Saya pa, ang forma nga J wala na ilhi sa bisan unsang alpabito hangtod sa ika-14 ka mga siglo. Matud pa sa Encyclopedia Americana mga higalag kaigsuonan. Lain pa, Encyclopedia Britannica 11th edition. J, a letter of the alphabet which as far as form is concerned is only a modification of the Latin I and dates back with a separate value only to the 15th century. Sabi ni Saya pa, ang J, usa ka litra sa alpabito nga kun ang porma maoy tukion o hisgutan, usa lamang ka kausaban sa Latin nga litrang I ug kining letter J nahimong adunay laki nga balor o porma sugod sa ika-15 ka mga siglo. So mao ni mga higalang kaigsuonan nga ang kiniday letter J sinugdanan sa Jesus Christ bag-o na lang matod pa sa kasaysayan. So ang ngalan sa Misaya di gid mahitabo nga ang ngalan sugdan sa letter J mao na nga atong gitudlo lang diri ang kamatuoran. No, wala ta nasuko sa mga Kristiyan. Wala ta nasuko sa mga Katoliko. Hinunua ang ato diri mga higalang kaigsuonan ug unsay tinuod mo ray atong isulti. Ug unsa ang kasaysayan kamatuoran mo ray atong itudlo kay nagtudlo man ta og kamatuoran mao bitan natong programa balik sa kamatuoran. Kay ngano gitudlo na to unsay tinuod nangita man tag kaluwasan so itudlo na to ang tinuod. Kung naigugma po ta og tinuod dili ta angay masuko. Nganuman ang angay nato susihon. Susihon i-compare mga higalang kaigsuonan ang mga pagtulunan. Dili ta angay masuko nganuman tungod kay kung nahigugma kag kamatuoran wala tay angay kasukan susiha. Susiha ang unsay tinuod mga higalang kaigsuonan. Now padayon ta. Ha? Balikan nato ang mga punto dinhi sa pangutana nga gipadala. Nganong karon lang nasaysay ang ngalang Yeshua? Sa ako nang gikaingon, ang ngalang Yeshua, karaan kini ug mauni ang orihinal. So kung mayon karaan, mao ni orihinal, dili lang karon, kundi dili mao gid ni ang ngalan nga gihatag sa anghel nga si Gabriel. Yeshua Hamashiach mga higalag kaigsuonan. Yeshua ang ngalan nga ato ni makita sa Mateo 1 bersikulo 21. Ang ngalan nga gihisgutan diha Yeshua Misaya, dili Hesukristo.
mga higalag igsuon. Ang Hesus Kristo nitungha lang na sa ato nang kaingon tungod sa paghubad-hubad ining Biblia gikan sa Hesus Kristus, gihubad niya to sa English Jesus Christ, nga to sa Latin Hesus Kristo, ug mao ni gigamit nga kadaghanan karon mga higalag kaigsuonan. Apan ang kamatuoran ana Yeshua Messiah. Ug ang Jesus Christ, Hesus Kristo, dili kini insakto o formal nga hubad sa ngalan nga Yeshua Messiah. Actually, kini usa lamang ka kreasyon o sa kapuli nga ngalan sa original nga Yeshua Messiah. Kompetensya kini nga ngalan. Dili ni hubad kay moingon tag hubad pareho unta og meaning. Ang meaning sa Jesus Christ ug ang meaning sa Yeshua dili pareho, dili susama mga higalag igsuon. Mao ni atong mao ni ang kamatuoran. Nganong moingon ta nga dili pareho tungod kay ang Jesus Christ ug ang Yeshua Messiah duha kini ka identity, duha kini ka personalidad mga higalag kaigsuonan. Lahi si Yeshua, lahi si Jesus Christ. So, kung Jesus Christ ang imong simbahon, ayaw gid paghuna-huna nga kanang Jesus Christ mauna si Yeshua Messiah. Mao ni kamatuoran. Mao ni kamatuoran mga higalang kaigsuonan nga si Jesus Christ ug si Yeshua Messiah dili ni usa ka persona, dili ni usa lamang ka manluluwas kundi duhani ka managlahi. Si Yeshua mo'y original ug tinuod nga manluluwas nga anak gayud ni Miriam ug ni Joseph, ngalan nga gikan sa langit nga gihatag sa anghel nga si Gabriel. Mao gini tinuod ang Misaya nga natawo sa Bethlehem, ang usa ka Hudiyo nga Misaya, usa ka Israelita, mga higalang kaigsuonan, ang ngalan nga usa lamang nga nagdala kaluwasan, mao na ang ngalan nga Yeshua Messiah. Ang ngalan nga gisgutan sa buhat 4:12, mao na ang ngalan nga gikan sa langit nga naghatag og kapasayloan sa mga sala. Nga pasabot sa buhat 2:38 nga ngalan nga nagpasaylo og mga sala, mga higalang igsuon. Mao na ang ngalan nga Yeshua Messiah. Apan kaning Jesus Christ, kreasyon lamang kini nga ngalan ug mao ni gipasabot sa 5:43 sa Juan. Ngalan nga mutungha, ngalan nga nagdala lang sa iyang kaugalingong gahom, nagdala lang sa iyang kaugalingon nga pagbulutan, ngalan nga kompetensya sa original nga Yeshua. Tungod kay kini nga ngalan ni butho lang kini, ni tungha bunga kini sa panghuna-huna sa tao, dili ni gikan sa langit. Ug kini nga ngalan ni sikat karon sa tibuok kalibutan, apan wala ni nagdala og kaluwasan. Ang kamatuoran mga higalang igsuon, si Hesus Kristo wala nagdala ang kini nga ngalan, Jesus Christ wala ni gahom sa kaluwasan. Kundi ngalan kini takuban ni Satanas. Sakit nga pulong apan kamatuoran. Ayaw ni ninyo ikasakit, suko mga suking tigpaminaw. Kundi kini among mga mensahe dinhi sa kahanginan. Kung naamoy pagduha-duha, susiha ug tun-in ninyo. Aron kung makita o matun-an ninyo, diha muhatag sa inyong komentaryo. Mga higalag kaigsuonan. Ayaw mo kasuko tungod kay kami igo lang ni butyag kung unsay tinuod. Kay kini among gisulti, puro lamang ni kamatuoran. Ang original nga ngan sa Misaya, ang ngalan nga gihatag ni Anghel Gabriel, ni ngalan sa anak ni Maria o ni Jose o Miriam o Joseph, Yeshua Messiah. Dili Jesus, dili Jesus Kristos, dili Hesus Kristo, mga higalang igsuon. Tungod kay kana, dili na hubad sa Yeshua Messiah, kung dili kana usa lamang ka kreasyon sa Romano Katoliko, usa lamang kana kangalan nga imbento sa tao, walay gahom sa kaluwasan. Gikan lamang kana
sa mga Romano, mga higalaging so gikan ng kana sa mga katsila, dala kana sa mga katsila dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, mga higalaging so. Ug mao ni ang kamatuoran, no? Pinangita man tag kaluwasan. Juan 5:43, ningon siya Swami, anhi ako sa ngalan sa akong amahan, wa ko ninyo dawata. Apan adunay mo anhi nga magdala sa iyang kaugalingong ngalan, ug karon ang katumanan kining Jesus Christ mga higalagitso. Kini nga ngalan nitungha nga nagdala sa iyang kaugalingon lang nga gahom. Walay otoridad sa pagpasaylod sala, walay otoridad sa kaluwasan mga higalag kaigso. Apan wala naman kita igong panahon. Ang atong tubag nga gipadala mao nga ang ngalang Yeshua mo'y original, mao ni ngalan nga gikan sa langit, mao ni ngalan nga gihatag ni Anghel Gabriel, o kini nga ngalan mao ni original nga napatik sa Hebrew New Testament. Yeshua HaMashiach, dili Jesus Christ. Ang Jesus usa ka English nga porma gikan sa Greek nga Isus Christos, ngalan nga imbento lamang sa tao mga higalagigsoon, dili hubad sa Yeshua Messiah. Ug wala naman kita igong panahon adto kita sa pagtanyag ni ining atong numero nga pwede nato makontak dinhi sa kahanginan kung aduna kitay mga pangutana. 0961-791-2953 0961-791-2953 o 0917-621-2377 0917-621-2377 at